The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanundo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Welcome once again sa atong pagpadayon nining atong gibiyaan nga topic, pagtulunan nga giluhan og the winner. Okay? So, kanimo magtutuo, andam ka na ba sa imong kalag sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, o ikaw na sayod kuno sa imong buhaton nga ikaw makabalik ngadto sa imong pakigambitay sa Dios kung gikinahanglan man nimo, o ikaw nga dili magtutuo, gamita ka ng imong kabubuton nga positibong bahin ini pinagi sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Okay. Welcome then to everyone sa atong daily doctrinal Bible study through the Balbido Evangelistic Ministry. Now, kaniadtong pipila ng adlaw nga atong gibiyaan kini atong pagtuon ini, atong ipadayon kadtong atong ibiyaan. Amblihi palihog kanang imong Biblia diya sa libro sa ngadtos taga Colosas kapitulo 3 bersikulo 20. Colossians chapter 3 verse 20. Okay, ako masahon nagkanayon kini, children, ngadto ni mga anak, be obedient to your parents in all things, for this is well pleasing to the Lord. Again, ingon nga review, unsa katutong upat ka mga Diyos nun nga katukuran sa Dios, divine institutions, volition, marriage, family, nationalism. O sa ato nang ginaingon kanimo nga kini si Satanas, being God's arch enemy, nagunang kaaway sa Dios, is always on the go to destroy, pagguba nining upat ka divine institutions. Naningkamot kina siya. Now, aron sa ingon niya na ikaw nga magtutuo, makalinggat dayon, meaning to be discerning, ingon nga Kristohanon, and know what God's word says, bahin ini, we are to obey God's mandate diyan sa 2 Pedro 3:18 nga kita patubuon diya sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo. Ug atong kinahanglang hinumduman nga kining upat ka mga divine institutions gitukod gini, gilatid gini sa Dios mismo alang unkon sa tuyo to preserve mankind. Yes, that is for the preservation of mankind. Ug niining upat ka divine institutions, dunay mga otoridad to be followed. Diyas kabubunton, the authority is our own selves, atong kaugalingon. Sa kaminyon, kinsa man ang otoridad, ang bana. Sa panibalay, ang otoridad mao ang amahan o ginikanan. Okay? O sa nationalism, ang otoridad mao mga leaders of the government. Okay? So, ako maliko ng Colossians 3:20, children, be obedient to your parents in all things, for this is well pleasing to the Lord. Unya, matnguni ni ha, bantay ni.
ang genuine humility, matuod yun nga pagka mapaubsanon, maugmad sa usa ka gamayng bata by first developing enforced humility in the family. Enforced. Pag kanang pugos ba, ingno nato, nga pugson gyud sa pag kanang ugmad sa iyang pagkamapaunsanon. That is how to develop iyang humility in the family. So, isilsil niya ng maong bata, kanang prinsipyo nga, the way up is the way down. Ang agianan paingon sa itaas, maong agianan din sa ubos. Now, prinsipyo na, bahin o pagkamapausanon. O, hinumduman usab nato ang prinsipyo nga, spare the rod, spoil the child. You see? Kaya ang mga kabataan god, kinahanglan na ni sila bansayon. Should be trained. Aron sila ma-oriented ngadto sa otoridad. That's how to orient them to authority. Matinahuron sila og otoridad. Authority, na bitoy prinsipyo nga nagingon nga, authority without freedom is tyranny. But freedom without authority is anarchy. Unsa may tyranny? Pagpanlupig, pagpanglaog-laog. Nga, mao lagi ang otoridad nga way kagawasan mo ipagdaog-daog. Apan ang kagawasan nga way otoridad, opposite kini, is anarkiya. Wa bay gisunod nga pamunuan o balaod, way kahusay. Prinsipyo gihapon na. You see? So ayon nagkalimti katong upat ka divine institutions nga naay otoridad. So akong balikon nga, ang otoridad sa kabubuton, kita. Ang otoridad sa kaminyoon, kinsa. Ang bana. Okay? O ang otoridad sa panimalay, mao ang mga ginikanan. Otoridad sa nasod, mao ang atong mga opisyalis, mga kadakuan sa pamunuan. Okay? So, tahuron din na to. Principle. A believer who only uses his emotion in his spiritual life is arrogant. He who uses his mind, mentality of his soul is humble. Kita ni mong diferensya. Ang usa ka magtutuo nga mogamit lamang sa iyang pagbati, sa iyang gamiton sa iyang espirituanong kinabuhi, kini siya mapahitason. Apan siya nga magtutuo mogamit sa iyang pangunahuna, mentality of his soul, siya mapaubsanon. Prinsipyo gihapon ka na. Now, kaya ang magtutuo God should be able to think. Kinahanglan nga siya mugamit siyang panghuna-huna. Use your head mo. Ito nagiingon nila. Now, also, kinahanglan atong hinumduman ang popular kaayong prinsipyo, authority without freedom is tyranny. Freedom without authority is anarchy. So ako na po nang ibalik. Antod yun na nga, masilsil yun nimo. Now, dihas ko sa 3:21 sa NIV nga Biblia. Naghisgot ka na og exasperate. Kanang exasperate, sa Griegong pulong is irritizo. Irritizo, meaning to feel resentment. Na ay pagbaton o kaligot-got. You see? Exasperate. Diya si Episo, Kapitulo 6, versikulo 4 sa NASV nga Bible. Nag-isgot diya og provoke. Now, ang Griegong pulong sa provoke is parorgidzo. Parorgidzo.
Ang buot pasabot, to cause someone to be provoked. Gipalagot. O na ibinisaya. So, ato na magitunan nga ang espirituhanong kinabuhi dili kasagaran nga paagis pagkinabuhi. O tungod kay di man kasagaran paagis pagkinabuhi, kini nanginahanglan usab og dili pud kasagarang paagis sa pagtuman. Okay? So, ang dili kasagaran nga paagis pagkinabuhi pinaagi sa gitawag og faith rest life. Pagtuo, pahulay nga matang sa pagkinabuhi. But pasabot, kanang pagtuuhan nagdana og kapahulayan nga matang sa pagkinabuhi na. So the faith rest life can only be lived asa nararabay usa ka dapit nga imo nang makinabuhi. It is in the power sphere. Dapit nga may gahom sa Dios gitawag kini otherwise og operational divine dynassphere. Ug nabaw naman ka kung sabot pasabot sa pulong dynassphere, di na nimo makita sa diksyonaryo kay kombinasyon nas duha ka Grigong pulong dunamis ug spheia or sphera. Okay? Dunamis means power, gahom. Sphera means location or dapit. So kanimong tapo na dapit nga may gahom. Apan kanang gahom madili hiyas tao, gahom na sa Dios. Ug naa ni sa atong paminaw, ninhini sa atong pangunahuna. Kaya ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, matang kinis pangunahuna. The Christian life is a mental attitude life, a system of thinking. Bitan ang may nungdanon pagayo nga punon gyud, lukpon nga tungunahuna sa pangunahuna sa Dios. Instead of using human viewpoint, it should be divine viewpoint. By this time nga how far we have gone sa atong Kristohanong kinabuhi. Kay kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios, natural ang imo ra yung magamit pangunahon ng tawhanon. Gusto? Maura yun. Tawhanon, mga dauntan, kanang mga ngilad, mga laway, mga tawhanon. So, sa may resulta, tawhanon po mga binuhatan na dili madawat sa Dios. Nakalaro mo na. So, buot sa Dios nga, lukpon gyud. We have to saturate our mind sa iyang huna-huna. 1 Corinto 2:16. Huna-huna ni Kristo kining atong gitunan. So, timan niya, dynassphere, balik ta. Kaya operational divine dynassphere, mao ni dapit nga angay natong puy-an ingon nga mga magtutuo. Now, kano sa mga kamupuyo, makapuyo nining maong dynassphere? Nangutan ako nimo. Kano sa? When can you reside in this power system sa Dios? Tubag? I hope na kay hustong tubag. Magkapuyo lang kanining maong dapit nga may gahom sa Dios kun wala kay gitiner nga salang personal diya sa imong kalag. You do not keep any unconfessed sin. Okay? You have no kanang personal sin diya sa imong kalag. Maura na dapit nga diin imong matuman ang protocol nga plano sa Diyos sa imong kinabuhi. Maura. Outside of this, gitawag na ito operational divine dynassphere, there is no spiritual life. None. Wala. Wala gyud. Tinawhanon, o for all you know, ang imong pagkinabuhi, sama na gyud sa dili magtotoo. You cannot be distinguished as a believer. Hence,
ang usa ka magtutuo nga wa magpuyo ni ining maong dapit nga may gahom sa Dios is a loser believer. Loser. Naintiman ang atong uluhan ni natong gisgutan, the winner. Mo ning mga punto, mga prinsipyo nga atong gipangtun-an every now and then nga may kalabutan sa paagi sa Dios, how to be winners in life. In life. You see? Di ba niya? Even if the believer is a loser believer, ang iyang kaluwasan intact. Di na matangtang. Kaya may ubang mo ingon nga, bisan din magkasala ka, bisan nagang kanang nga dautang mga binuhatan, o unsa niya, maro ka, o unsa, bandungon ka, luwas ka gihapon. Yes. Tubag dako nga yes. Kaya nga naman, di naman matangtang ang imong family relationship lagi, kay permanente naman to. Human ka mudawat kang Ginoong Kristo nga imong maluluwas, nasakop ka sa reanong panimalay sa Dios. Kana kung tinuray kang midawat, mituo. Kana may uban nga dawat lang po, no? Tutuo ko, no? Genuine. You see? Wholehearted. 100% ang imong pagtuo kang Ginoong Kristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Mao na. So, dili matangtang imong kaluwasan kung tinuray na kang midawat, mituo kang Kristo. Di na. He has not lost his salvation. Never. Never, ever. Nga naman, tungod sa prinsipyo lagi nga once saved, always saved. Yes. He is saved apan ang iyang kinabuhi din ang kalibutan na is a miserable life. Kita nimo. Ang sao man, maro man siya. Luwas, tuod, apan maro man. Man lang siya magmulumbaling sa pulong sa Diyos. Wagan ni siya panahon pagtuon. So may paabot niya. Kinabuhi ra yung dili Kristohanon. Unbeliever's life. Mao na. Apan luwas siya. Ang iyang paabuton ingon nga luwas bisan og luwas kay maro man siya, badungon man, wa may kanang wagoy unahuna niya sa iyang Kristohanong pagkinabuhi. Then mao ni iyang mapaabot, cursing, adversity, demotion, failure, mga kapakyasan, mga katalagman gani. You see? While on the other hand, ang usa ka magtutuo nga nagapuyo diha sa operational divine atmosphere can expect the following: blessings na mga panalangin, prosperity, kauswagan, success, kalampusan, promotion, pag-uswag. You see? O ang Diyos ra mao'y kanang source of promotion. Siya ra. Kaya na may prinsipyo po. Laing prinsipyo. When God promotes you, you are really promoted. But if God does not promote you, you are not promoted. You see? So, ayaw na ito galimti tuod katungkulo sa stress. Versikulo 18 nga kanang hisgot sa mga asawa, wives. Wives, be subject to your husbands as is fitting in the Lord. Ug ang versikulo 19, alang na nimo bana. Husbands, love your wives and do not be embittered against them. Adto ta sa Corinto. Okay? 1 Corinthians chapter 11 verse 3. But I want you to understand that Christ is the head of every man, and the man is the head of a woman, and God is the head of Christ.
Now, dunay tulo ka mga ang kung bahin na sa relasyon tali sa between a man and a woman. Okay? Of course, ato naman ang gisgutan. Number 1 is attraction. Dangerous stage ni when it comes to marriage. Kay mo na gitawag og blind stage. Attraction. Yun niya, ikaduha, compatibility. Nanay pag sinabtan na ba? That's the enlightened stage. Og ang rapport is the harmonious stage in a man-woman relationship. Rapport. Now, ang Biblia nagahisgot all about these things alang sa mga magtotoo who are spiritual. Meaning, wala sila magpuyo sa maong dapit ni may gahom sa Diyos. Operational Divine Sphere. They are spiritual. Okay? O ang Biblia lagi naghisgot bahin nining ang mga butanga atong gituki for the believer's spiritual well-being and stability. Ano madigon ang iyang spiritual ng pagkinabuhi. O maugmad usab ang bertud diha kaniya. Virtue should be developed in the family. Diha sa panimalay, ingon nga divine institution, pinagi sa unsa? Nabawa unsa? Pinagi sa pagtudlo sa mga kabataan at an early age. You see? Ma-develop ka ng mga virtud sa imong pagtudlo, pag-agak sa imong mga anak nga mga gagmay pa. Kaya binimo, ang kanang panimalay, okay, the home ba, is the very place nga diin ang batang gamay is being properly molded mentally. You see? Maumol ang iyang pangnahuna, physical, and most of all, spiritually. You see? Now, these are and all other spiritual ways for the good of children. Aron sila mahimong mga assets rather than liabilities sa katilingban. Apan sila bawas tanan to make them well-pleasing to the Lord. Now, kining mga bata, kinahanglan, agakon na ni sila. Pinaagi sa paggamit ni Mus Proverbio, Kapitulo 3, versikulo 5, ngadto sa 6, unsay gisulti sa pulong sa Dios. Trust. Nag-unag yun pulong is trust. Pagsalig. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Now, saguhan na kung mahimo, isuwat yun na sa diha sa imong alimpatakan na mahimo na ng bahin sa imong kalag. Okay, diha sa Colossians 3:18, family relations ang gisgutan. In Proverbs 1:8, nagsulti ang pulong sa Diyos, hear, my son, your father's instructions, and do not forsake your mother's teaching. Ephesians 6:4, fathers, alang nimo amahan, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Kining provoke, sa ako nang giniingon nimo is arorgitso or parorgitso day. Parorgitso meaning kalagot. Okay? Anto ning ipadayon ugma og ayaw sipyat sa pagsunod nini ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry. Magampot
Ama namong langit nun, salamat ni ining grasya. Kubani kami sa pagbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma din hiyaron kami makapadayon. Nini nga mong addaw-addaw gayot, nga pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Salamat ni among Bible study, pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.